Tulo ka mga lalaki ang gipamaak sa usa ka iro nga naglatagaw kagabi sa sitio Lower Busay, Barangay Busay, Dakbayan sa Subo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Wa magdahom ang 18 anyos nga lalaki nga sa paggawas niya sa ilahang balay mabiktima ba siya sa ero nga hilom lang nga miduol kaniya dayon hangkab sa iyang batiis diin misampak yun ang mga ngipon sa ero. Naitabo kini pasado alas 9 kagabi din wa siya makabantay nga nagpadong ang ero niadtong tungura nga wa siya masayod kinsa ang tag-iya niini. Ipabot ko sa papa. Kuhaan man siya dire sir every night. Tapos kanang dirangit-ngit to siya nga part sir niya ni kada siya duol lang ang iro nako sir ba ni hamag. Wala siya nag-work ana. Wala siya na sir. Mikalit to siya paak. Ikali siya pagikan sa ngit-ngit. Sunod nga giatake sa iro si Rilan Patalinghog nga nagpundo lang sa daplin sa dalan. Nabahak ang iyahang bukton, duha ka samad pinakan ang iyahang naangkon din ang usa, 12 stitches, tungod kay giwisi-wisi sa iro ang pagpaak niini. Yanggab gid sir. Makarikul ka sa managdagan ang iro padung nimo? Gidagan padung nako. Unya pagkahuman, Pagkabantay nako sa iro padung na nako akong isagang akong kamot mo ni napakan akong bukton. daling midagan ang iro hinungdan nga wa na maabti og nahadlok usab ang mga tawo nga basin sila ang isunod sa pagpaak. Subling may patimaw ang iro pasado alas 3 kaganinang kadlawon nga miingkit usab sa kumagko sa tiil ni Johnny Gabato samtang natulog kini sa gawas sa kapilya. Mao na lang ang iyahang namataan nga nag-ungot na ang ngipon sa iro og iyang gikalit sa pagkuha hinungdan nga naukab ang iyang kuko. Nikalit lagpaak na mo. Wa may kalibutan nga nangatog kami. Kailangan palagi duka pa kay sa tiil. Giingkit gini. Ang duha ka mga naunang biktima sa iro nadalas tambalanan og natupukan na og anti-rabies vaccine samtang ang ikatulong nga si Gabato wa pa mabakunahi. Mao na nga siya og tabang. Ako lang yung taong hangin ninyo nga ako wala sa kwarta, pobre sa kitang kay ko. Nga, sa magaron, mahal kay injection ngaron. Kay rabis. Nga asal man ako pangita niya, ako lang mangayog tabang niyo ba. Gawa sa mga tao giingong nakapatay na ang iro og mga kuting o anak sa iring og kanding ang nangasamad usab. Nagtuo ang mga tao nga nabuang uway kaon ang iro mo hinungdan sa paghurimentado niini. Tabang siya nagasto kay lisod biya piki kay mi dire. Oh, ako nang anaon niya. Di mo ipatawag sa Ako usan og dili siya mo hatag ana gyud na patawag na ko sa barangay. Samtang atol sa off-cam nga pakikistorya sa gingong tag-iya sa iro, gipadayag nini, amdam sila motabang sa mga nabiktima sa iro. Tungod kay wa pa madakpi ang iro, dili pa madeterminar kung unsa ang hinungdan sa iyahang pag-wild nga delikado na sa safety sa mga tao. Hangtod karon, wa pagyapon madakpi ang iro nga nakapaak og tulo ka mga tao ug lain pang mga hayupan busa na balaka ang mga mulupyo dinhi nga kun dili maaksyonan dayon basin og makapamiktima pa kini og lain. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.